Mga igsoon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, pitsa 26 sa bulan sa Marso sa tuig 2023. Ug karon aniya na kita sa ikalima nga Domingo sa Kwaresma. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 11, versikulo 1 ngadto sa 45. Mayo sa katawo nga nasakit, ginganlan siyag Lazaro nga taga Betania. Ang lungsod siyang maigsuon nga si Maria ug si Marta. Mao kini ang Maria nga mibubo og pahumot sa tiil sa Ginoo o gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsuon, busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta. Nagpadalag balita kang Jesus nga nasakit si Lazaro ang sud niya nga higala. Sa pagkabalita ni Jesus niini, miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Mahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios o pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Gimahal na Jesus ang magsuon nga si Marta, Maria ug Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin usa siya duha pa ka adlaw niadtong dapita. Unya mingon siya sa mga tinun-an, mamali kita sa Judea. Ang mga tinun-an mitubag, magtutudlo, dili padugay nga ang mga tawo nagtinguha pagbato kanimo, nganong mubalik ka man didto. Sa Jesus mingon, may 12 ka takna ang usa ka adlaw dili ba? Busa ang tawo nga maglakaw sa adlawng dako dili madagma kay hayag man. Apan kung maglakaw siya sa gabii, madagma siya kay ngit-ngit man. Gisulti kini ni Jesus og midugang pagyud siya pag-ingon, ang atong higala nga si Lazaro natulog apan moadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag, kung natulog lamang siya Ginoo, mamaayo siya. Ang buot ipasabot na Jesus mao nga si Lazaro namatay na, apan abi nila og si Jesus naghisgot og natural nga pagkatulog. Busa gisultihan sila ni Jesus sa walay lipod-lipon. Patay na si Lazaro, apan tungod kaninyo nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya, aron motuo kamo adtuon ta siya. Si Tomas nga ginganlan ang kaluha, miingon siyang isig katinun-an, manguyog kitang tanan sa magtutudlo, aron muhatag usab sa atong kinabuhi uban kaniya. Sa pag-abot na Jesus nasayran niya nga si Lazaro, upat na kaadlaw didto sa sulod sa lubnganan. Ang Betania mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem, og daghang mga Hudiyo ang miduaw kang Marta ug kang Maria aron pagduyog sa ilang kaguol tungod sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga niabot si Jesus, migula siya aron sa pagsugat kaniya, apan si Maria nagpabilin sa balay. Si Marta mingon kang Jesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon na sayod ako, nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayuon. Sa Jesus mingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Og siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Og si Jesus mingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios, nga gisaad nga moanhi sa kalibutan. Human kini isulti ni Marta, mibalik siya og gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria ug giingnan. Aniya ang magtutudlo ug nangita siya kanimo. Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog dayon siya ug midali pagula aron pagtagbo kang Jesus. Sa Jesus wala pa moabot sa lungsod niining higayuna. Didto pa siya sa dapit din siya tagbuan ni Marta. Ang mga tao nga didto sa balay uban kang Maria aron pagduyog sa iyang kaguol, misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya og midali pagula. Abi nila og moadto siya sa lubong aron paghilak didto. Miabot si Maria sa dapit din didto si Jesus. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiila ni Jesus ug mingon, Ginoo, kung dinhi ka pa lamang dili unta mamatay ang akong igsuon.
Sa pagagitaan na Jesus nga naghilak si Maria, ingon man ang mga tao nga mikuyog kaniya, natandog siya pag-ayo ug nanghupaw siya. Hain mang lubnganan ninyo siya gibutang, nangutana siya kanila. Dali nga ri ug tan-awa, Ginoo, mitubag sila. Og mihilak sa Jesus. Tungod niini ang mga tao mingon, tan-awa, pagkadako gayud siyang pagigugma kang Lazaro. Apan ang uban mingon, dili ba giayo man niya ang mga buta, nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro. Natandog na usab ang pagbati ni Jesus ug mianto siya sa lubnganan. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo sa Jesus. Si Marta ang igsuon sa namatay miingon, Ginoo, bako na siya karon, kay upat naman siya kaadlaw sulod sa lubnganan. Sa Jesus miingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi, nga kung mutuo ka makita mo ang himaya sa Dios, ug ilang gikuha ang bato. Unya mihangad sa Jesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niini mga tao nga ania dinhi, aron sila mutuo nga ikaw mo ay nagpadala kanako. Og humaniya isulti kini misinggit siya. Lazaro gula nga ri, og migula ang namatay, nga binagkusan og mga bindahe, ang iyang mga kamot ug tiil, og ang iyang mga naong pinutos ug panakton. Badbari ninyo siya og palakta, giingnan sila na Jesus. Daghan sa mga tao nga miduaw kang Maria og nakita sa gibuhat na Jesus og mituo kaniya. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw og Kristo.